Di juta ka malimtan ba kaysa itong pagkating klases ron, naumod mong naw. Kanang ako ba, muprang ka lang ko. Si Biboy man eh. Tanga kayo! Tingnan na to, dili pa kayo kung kadako kayo. Nasakpay ni nunta. Pagdait tayo lagi. Nangantsong tambo ko. Ikaw dyan, masih nakaplano na pagpamayot unya ba? Belas kawan tahanan eh. Ay, sabah-sabah dia mara tong source of income. Di juta ka malimtan ba kaysa itong pagkating klases ron, naumod mong naw. Maninod ba ka mo, nagara-gara ka to. Mga pre, ulis ako. Sige. Ay mga pre, wala ka sa ko kay napa ko'y nilungag dito ah. Nunod ba ka dayon na, gara-gara. Matay. Dugay na dyan may nagkita sa kung mga kabatchmate ba. Musta na ato sila ron bay? Pero mag-reunion man may karong adlaw. Makita na ginako sila. Franz? Nakusama na siya diya. Luhod na may noon. Franz. Oy, pre, kumusta ka dre? Kumusta na ka pre? Dugay na jutawan nakita ba? Ay, kiram ko pre. By the way pre, Mga kauban na to, ikaw pa dire? ay ako pa may naabot dre pre. Matay pre. Kasi trabaho ni mo ron pre. Proud na ko pre, kay pastor na ko karon. Okay po na siya nga negosyo. Ay, kaning trabaho. Sa panahon na to ron pre, dapat balik na tag-alaga sa kinahitasan pre. Amen pre. Mga pre! Uy, pre Junjun! La, di naman basta-basta bay. Kinsa man ang kaubang pare Junjun? Chika, maguro na. Chika, nya, mura magbarigard na niya. Pre! Dugay na jutawan nakita ba? Matay pre ba? Sa trabaho. Disinte na mga kurma, di naman kasagoy. Pre, nagbago na ko pre. Dindot po na. Napastor ng hinawayon to una. Pre, murag, di na juga torperon ba kay nakachika naman ka. Sisi, orang mga nasa kwagod pre. Bisa ka pre? Murag si Biboy man na pre. Ha? Katong kabats na to ba? Biboy, dili ko pre. Kalalaki ato. Hiringi ang ulo. Dako ayo niya parehara po barog. Bitaw no. Pre, Tessa, kanang ako ba, muprang ka lang ko. Si Biboy man eh.